and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Pagka makaluluwi sa akong anak, nahigugma siya sa katao nga dili tinuod nga nagmahal ka niya. Magbantay ka lang kanako rinan. Dako kang atraso nga nahimo kanako. Oh, si Dario hindi ka inibalik. Dario, waila ka ng pultahan. Abrihila ka na. Mayong adlaw si Rafael. Ikaw, niya ka. Ngano niya ka? Unsay gianhi mo? Mianhi ka ba? Aron sa pagsusig kung buhi o patay ba nga akong anak? Ha? Rinan? Si Rafael, wa ko siya sa hitabo niya. Siya mabasol siya pagkadisgrasya. Kaya wa siya mag-ampi siya pumaniho siya ang auto. Ikaw na kaingon. Kay nagwala siya, humali mo siya buwagi. Kay nakakita kaglain nga babae nga gipuli mo kaniya. Si Rafael, magpasalamat ka rinan. Kay nabuhi pa nga akong anak. Kay kung nahitabo pag napildi ang iyang kinabuhi, patyon ko sa bikaw rinan. sir, ang kunon ko. Ako di kaingon nga nagwala siya. Apan kung ikaw pa siguro nahimutang sa kudapit, sir. Masab ka nibahaton mo ang gihimo ko. Dili paghatag ka kong anak si Christy. Way ba yung kapainan among pagpuyo kung kami ang magkadayon? Magbuwag lagi pa mi. Tol kay way lamay among kami yun. Busap minta sa'yo pa. Amo ng putol ng among relasyon. Dili ka tinuuray nga nahigugma sa akong anak rinan. Kay kung nahigugma ka pa niya sa matuod, madawat mo ang tanang apan sa iyong pagkatao. Tungod ba lang kay dili sa makahatag ka ni mong anak, ingnon mo siya ni anak. Ni adtong sayo pa unta nga nasayod kang dili sa makahatag ng anak. Imo na unta siyang gibuwagan. Apan nga nung gipaabot mo pa man gid ning panahon nga magkagamot pag-ayaw pagbati sa akong anak diha kanimo. Dihang bahin ako na sayop, sir. Busa pa silo ako. Apan ingnon ka. Mahal ko ang imong anak. Nahigugma ko niya. Apan dili ko naging badawat ka magibinyo ko sa babae nga dili pagkahatag at akong liwat. Wala ko'y angay pamation pa nimo. Busa sige. Makalakaw ka na. Wala'y maayong kapaingnan kining atong panagsulti. Kay gibuwagan mo na nga akong anak. Tingali pag magkamata siya o iiyak ka pag makita. Musamot lang ang kasakit nga iyang bation. Basit pa niyang matiwas siya. O sige, ato na ko, sir. Huwag inalan niya si Christy. Nga dili niya usbon ang pagpakamatay. Tungkol kaya dili pa kinagatapusan siyang kalibutan. Magkakita pa siya lalaki nga. Mas labaw pa na ako, sir. Ginang takalakaw na. Layas na. Ultiman ikni. Ayaw na yun pakita sa akong anak. Aron malimtan ka na niya sa hingpit. Nagkamati ka ba? Oo, sir. Sige, arin ako. Kung nakadabal akong pistola, kayo pusilo ni Rinan. Christy, iya, nagmata ka di ay. Nagpamati ka lang di ay na mo, ha? Nagilag siya. Pagkaluluwi sa akong anak. Mahal ko siya, Daddy. Mahal ko si Renan. Hilom na, anak. Ayaw na paghilak. Basin mabughat ka. Istoryahan taon niya ka na. Say gayon ha, mabalik ng imong kalagsik. Ayaw na lagi paghilak. Hilom na. Kay dili pa maayo nimo nga mag-uol ka. Sige. Piyo nga pagbalik ang imong mga mata. Katug pagbalik, iha. Mao ba? O, Janice. Ako gigibasol sa ni Christy sa nahitabo. May paug. May pagwa ka na lang mapakita pa dito.
gusto na ko matanaw sa kaimtang ni Christy. Kaya bisag buwag nami. Pero gusto kong mag-inisip pa rin kaming managkigala. Dili ka makapaabot kay ingon ni Ana ang mahitabo. Mahal ka ni Christy. Og, abi mo rin, Ana, sweetheart. Nabalaka ko inig-abot siya kayon nga magagawas na siya sa ospital. Nga no? Dako og gusto kanimo ang maong babae. Og nagtuo ko nga dili ko niya madawat nga maadto ka sa lain. Og nahadlo ko nga tingaling magtinguha si og dautan sa akong kinabuhi aron lang mauha ko nimo. Unsa? Mao ba, kurason? Mao ka sulti ni Junice. Luwas na kuno sa kamatayon kadtong Christy. Ay, salamat in taon kung mao ka na. Mura og nahuwasan ko sa dakong kabalaga. Kuya, magod ko si Bako namatay pa ang maong babae. Milyonaryo ka ng pamilya. Og sayon ra sa amahan atong Christy ang pagpanimaos. Og si Junice. Nakasiguro ko nga maapil gyud siya sa kasuko ni Senyor Rafael Ledesma. Pastilan usab kini si Junice. Sa kadaghan sa mga lalaki, nganong ka na pamangyong rinan nga may uyab na ang iyang gipili. Nangita lang yun og problema kining bataa. Wa na kita'y mahimo pa ni anak korason. Nahigugma lang yun si Junice kang rinan. O magpasalamat na lang kita. Nga dakong buhi ang unang hinigugma ni Renan. Pa Paulo. Mao ka na, Renan. Angay mong pangandaman ang pagawas unya ni Christy sa ospital. Kaya di ka siguro kung nga dili ka ngayon unya niya papahuwayon. Dili ka mo hatagan og kalinaw si Junice sa maong babae. Ug mangita yun siyang paagi. Aron sa ingon, mabalik ka siyang mga kamot. Pa. Masab na akong ginawa na pa. Ngayon anak yan buhaton. Musay ko na ko pa ikaw, Renan. Magpakasal na yun ka mo si Junice. Aron dili na magsamok ang mga babae kung magkagawas na unya siya sa ospital. Sagdi lang pa. Ako nang naon pag-ayo. Ang gusto mo kunta na ako nga magmayon na mo kabubuto ni Christy. Una may magpakasal si Junice. Di ko gusto mag-uol siya sa ako pagminyo og lain. Dako og gusto nimo ang maong babae. Usa dili ka magkapaabot nga buhatag siya ug maayong buhot ining imong gibuhat. Usa kun ako pa ikaw. Pagkasalan mo na lang sa labing madali nga panahon si Junice. Aron sa paglikay sa umaabot ka kagubot. Basta si Papa mo rin, Ana. Magpagkasal na lang tao. Kay sa pagkatinuod lang, gikuyawan ko inikawas niya ni Christy sa ospital. Basin mangita siya ang mga paagi nga magkapuwag tao. Pabuto lang una nga magkagawa siya. Pagkisultihan ko siya sa katapusan higayon. O kung makita ako nga, di ko niya buhian. Higayon na. Magpagkasal na lang ta. Pero, alay sa unsa pamangkin nga magigsulti ka pa niya. Ang atong kaugalingon ng atong atupangon. Ayaw na pagunahuna pa nga makikita ka pa niya. Junice, di ko gusto magunahon at pagpakamatay og usab si Christy. Mas dako atong problema kung maghikog siya. Maong gusto kong maayo among kabubuton. Una ta pagkasal. Pagkisultihan ko siya katapos ang higayon. O kung magbagahig siya siyang pis, anha na higayon na, magpagkasal lang kita. Kisaptan ba ko nimo? Ha? Sweetheart? Daddy, gusto na ko nga magagawas ng ospital. May mga negosyo pa ko nga atimanon. Iha, ayaw na pag-una-una sa imong negosyo. Ang imong panglawas una, mao yati ba na?
Sirinan, may lain na siyang inigugma, Daddy. Huwag dili kagat kini madawat. Christy, iha. Ayaw na paguna-una sa maong lalaki. Ato niya kang istoryahan sa gayon nga. Makagawas ka na nining ospital. Mahal ko siya, Dad. Huwag dili ko magadawat nga maadto siya sa lain. Mamatay ko kung mawa siya na ako. Igo na lagi ni Ana. Igo na. Dili pa karon maong higayon nga magsulti kita bahay ni Ana. Basta kay kinila ikasulti ko, Christy. Wa magmahal ka nimong tinuray si Rinan. Kay kung nahigugma pa siya nimo, madawat niya ang tanang apan sa imong pagkatao. Busa dili siya angay sa imong gugma. Dili, Christy. Husto man sad si Rinan sa iyang nahunahunaan. Dili maayo nga magbaton o kasilag si Christy sa inyong relasyon. Busa, mas maayo man sad nga unya na kamo magpakasal kung mahupay na ang gibati nga kahiubos sa maong babae. Para na ko, Ma. Dili maayo nga paabuton panamo nga mohatag sa iyang pagsabot o pag-uyon si Christy. Kaya dili gid ka na mahitabo. Dako og gusto ni Rinan si Christy. Busa maning kamot gid siya nga mapawi niya si Rinan. Ug nahadlok man kani ko nga basin og maghimo og daotan ako unya si Christy. Diyos ko in town, dili lang unta ka na niya buhaton. Dili ko gusto nga may daotang mahitabo ni mo, Junice. Maulagi nga mas maayo nga makasal na dayon mi si Rinan. Aron dili mahitabo ang mangilaad kong panggantaw sa unahan, Ma. Pastilan gyud nimo, Junice, uy. Nganong ka na pamangyod si Rinan ang imong gihimong hinigugma? Pagkataghan sa mga lalaki, pero kana gyung duna na hinigugma ang imong gipili. Makorason, dili na to mahimong buta na atong kasing-kasing kung kinsay atong higugmaon. Pero sa sinugdanan palang unta, sa pagkasayod nimo nga may lain siyang hinigugma, wa ka na lang unta magpahinayak aron dili ka masud og problema. Usaon masab na ako pagkahibaw. Nga wa man musulti si Rinan primero nga may uyab na siya. Diya naman ko masayod nga nadugay na ang among relasyon. Unya, kung ako siya buwakan, alkansi ko. Kaya nagod kong nahilabtan, Ma. Ay, mao ka na'y nakaparat ni mo. Wa pagani mo makasal, imo nang gitugyan kaniya ang imong lawas. Mao ka na'y nakadaot ninyong mga batanon karong panahona. Dili parehas namo kani adto nga dili gyud mi magbuhat og daotan kung dili pa kami kasal. Pero kamo diretso lang. Og ikaw nga babae maoy alkansi. Kay unsaon naman lang kung dili kamo ang magkadayon. Usama sa bitaw na masarason nga gusto na ko nga makasalmi. Kay basin og bawa pa siya ako. Basta tabangi ko hangyo ni Rinan nga magpakasalmi sa labing naling panahon aron masulban na ang tanang problema. Mao ba, Dad? Magkagawas ako din sa ospital? Oo, iha. Karong hapon ka na makagawas nining ospital. Salamat. Salamat kung mauna. O Christy, iha, pamati. Makagawas ka na gali din eh. Palihog lang. Ayaw na usba ang pagpakamatay. Kana kung may kaluoy ka pa kanako nga imong amahan. Daddy. Christy, iha. Ayaw kong biyahe. Ikaw na lang nahibilin ka na ako. Ug kung mawa ka, mag-ulsa na malang unya ko. Dili ko ka napuhatan pa, Daddy. Karon pa ko makaamgo.
nga dakong sayop ang buot-buhaton kong pagpakamatay. Kay katawan lang unya ko sa babae nga karipal ko sa gugma ko kang ringan. Dili niya maangkon sa hingpit ang lalaki nga kong kimahal, Dad. Kuhaon ko pagbalik kikan kaniya si Rinana. Buhaton ka gina. Bahala na tunay dugo nga mupanaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!